Pagampo kang San Roque sa adlaw nga tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo og Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiyo sakit nga mananakod o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irehes nga dili binunyagan, managbalik ug muila kanimo, ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan, mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya, ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga sala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gaguma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nga igsuon maghinulso kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ining santos nga isa. Ginoong Jesus, ikaw ang nagbanhaw kanamo ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoong Jesus, ikaw ang nagpasaylo kanamo sa among mga sala. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoong Jesus, ikaw ang nagapakaon kanamo sa imong lawas ug dugo. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyan untang kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyod nga Dios itugot nga among gibuhat ining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, magmabungahon unta alang kanamo sa tanang panahon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan ug midiritso sa Samotrasya. O sa pagkasunod adlaw ngadto sa niya. Gikan dito miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba. Kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudeo alang sa pagampo. Nanglingkod kami ug nakigsulti sa mga babae nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia ang taga Thyatira nga namaligyag panapton nga mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-ablis sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuos sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo og usa ka bag-ong awit sa pagdaig diha sa katilingban niya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadiaa ang anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdayag manaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Hallelujah. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Hallelujah.
kaninyo. Maana usab kanimo. Kinotwigan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon siya mga tinunan, muanhi ang malalaban ang espiritu sa kamaturan nga gikan samahan. Ipadala ko siya gikan samahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Kay kamo uban man kanako sukan pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinlan kamo nilagikan sa ilang mga sinaguga, umabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila samahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga nigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa wala pa siya mo sa kabalik ngadto samahan, gisulti ng daan sa atong Ginoo ngadto siya mga tinunan ang mahitabo. Ngayon nini, iya silang biyaan. Kaya lagi mo balik man siya nga ito samahan. Apan o sa kabutang iyang giklaro gayod kanila. Nga diha sa iyang pagbiya kanila walay mawala. Nga no? Kaya lagi sa iyang pagsaka sa langit aduna sa imo kanaog gikan sa langit. Nagahisgot siya mahitungod sa Espiritu Santo. Ipadala ang Espiritu Santo samahan, pinagi sa anak, ngadto siyang katauhan. Mubiya siya sa iyang katauhan. Mubalik siya ngadto samahan, apan adunay mo kadaog, uban sa iyang katauhan. Siya, mubalik ngadto samahan, anak sa Dios, tao nga matuod apan Dios sa mga matuod. Ang Espiritu Santo nga mukanaog gikan sa langit, Dios usab nga matuon. Busa wala day nawala sa iyang mga tinunan, sa iyang katawhan, sa iyang simbahan, diha sa iyang pagbalik ngadto samahan kay lagi mikanaog man, miuban man ang Espiritu Santo sa iyang katawhan. Unya usas mga dagkong hinungdan, nganong ang Espiritu Santo gipadala nga ni siyang katauhan na gayon ito Ebanghelyo nga kini aron nga ang iyang katauhan, ang iyang mga apostoles, ang iyang mga sumusunod, ang katawan nga iyang gibiyaan dili maluya diya sa ilang pagtuo. Kaya ang Espiritu Santo mo ay magagiya, magatultol, magadasig, magalig-on sa iyang katauhan diha sa ilang pagtuo ngadto kaniya. Usasab kini kabutang atong pamalandungan sa atong kabahin. Sa mga higayon nga kita ingon sa naluya sa atong pagtuo, ato bang isangpit ang Espiritu Santo? Sa diyan kita ingon sa gitapulan na sa pagpadayag sa atong pagtuo, pagpuyo sa atong pagtuo, ato bang isangpit ang Espiritu Santo? Sa dihang ingon sa wala na kahulugan kanato ang atong pagtuo, ato bang isangpit ang Espiritu Santo? Mao kinang papil sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi isip magtutuo. Siya ang magagiya kanato, magatultol kanato, magadasig kanato, mag-init kanato, mahitungod sa atong pagtuo, aron nga kita magapadayon ini mong pagtuo bisan pa sa daghang mga hulga sa atong pagpakabuhi ini mong kalibutan. Ining panahon nga gihulga kita nimong dakong problema,
kaning COVID-19. Usahay ngon sa matandog ang atong apan sa pagipahinumduman kita nga ang Espiritu Santo kanunay yun ang sangpiton sa mga sitwasyon nga ingon niini aron nga kita kanunay yung mga padayon sa kalig-on sa atong pagtuo nga dili kita manuya sa atong pagtuo. Mao kini ang papel sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi usa nga lamang diay nga kita kanunay magsangpit kaniya. Makanunayon sa mga kasuguan sa Ginoo nga nagtawag kanato sa pahigugma sa tanang mga tao, atong hiusahon ang atong mga pag-ampo uban ni Jesucristo nga atong Ginoo. Muyon kita, Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kusog mabatunan kanamong tanan, nga gikinahanglan ang pagsaksi sa paglaom, magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gahom mabatunan ni adtong gilutos tungod sa pagsunod sa ilang mga konsensya ug sa pagbarug sa ilang katungod, magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni adtong wala pa makailas sa Ginoo ug ni adtong napakyas sa pagsunod kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni adtong wala pay kabang kaagan kaniya ug kaniya kadtong mga gikumpirmahan, magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gugma mabatunan kanatong tanan, nga ania karon uban kang Padre Bas Oxtero, pinaagi sa among aktibong paghilambigit sa mga gagmayng simbahanong katilingban, magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalanlaing tinuuhan ug sa mga lumad, nga unta makita nato ang atong kahiusahan, diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoo Jesus, ibu-ubo ang imong balang espiritu sa kalibutan o sa among simbahan. Itugot nga mag-unag kanamo padulong sa among gilauman ug tabayin kami sa pagtukod ug kaugmaon uban kinimo kay ikaw mauman ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Igsoon pag-aampo kamo ron ng ako ginyong sakripisyo dawato nun ta sa Diyos samahan Dawato
tununtas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawat ang mga halad sa simbahan nga nagmaya. Sa mga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magkagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ila managayod kano sa si Kristo gihalat nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya muhunong sa paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo o diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gihalad na dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Og busaban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa among himaya duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gini ka o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu at pagsantos niining mga gasa aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya paano mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa anok miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini og paginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo o sa tanang mga pari. Hinamdami sa among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinagi kaniaban kaniya og diha kaniya, gihatagan na kanimo magagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magaampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimong Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihata ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. At ipakita ang atong paginigsunay. Panagdait, manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kuraro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa kaespirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa maganiya ka uban kanako, ug hingpit kong gihingusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Kaluy ipagtanaw, Ginoo, kining imong katawhan. Gibag-o mo kami pinagi sa mga misteryo nga tunhay. Itugot nga makadangat kami nga na sa imaya sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen.
Horatio Imperata para sa novel Coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel Coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria Christianus, iampo mo kami. San Rafael, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang ginomanaa kaninyo, Maanaw sa kaninyo. manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. So